Siyam ka mga giingong miyembro sa organized group sa mga kawatan, gikan sa kaulohan ang nadakpan sa kapolisan sa dakbayan sa Sugbo. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Sila ang siyam kamasakop sa giingong organized crime group sa mga kawatan nga nalambigit sa kawat sa dagkong mall sa nasod matod sa mga otoridad. Kasamtangan silang gikustudiya karon sa Cebu City Police Office human nadakpan kagahapong adlawa. Una nadakpan usa ka babayeng miyembro sa grupo kagahapong adlawa nga nangawat og butang sulod sa baligyaanan sa mahalong aparrels sa usa ka mall sa Barangay Mambaling. Dili lang simple shoplifting ang nitabo tungod kay nadiskubrihan sa otoridad nga daghan sila nga nag-operate. Dihang ipahigayon nila ang follow-up operation na kuha gikan sa mga suspect ang mga kinawat nga mga branded apparels nga nagkatidad og 100,000 pesos. Ang coordination ani kay gikan pa dito sa NCR, padong nga rin sa Cebu City. And this group, we can really call them a syndicate because daghan man ni sila ga-operate and their system of, what do you call this one, perpetrating their crime is quite systematic. Giulagway Cebu City Police Office nga dili basta-basta kining grupuha ang midayo karon sa dakbayan aron mamiktima. Systematic ang ilahang trabaho gikan sa pagplano hangtod na sa execution o pagdispose sa mga kinawat nga mga produkto. Suma ni Police Lieutenant Colonel Makatangay nga hanay kaayo ang disposal sa mga kinawat nga mga butang diin aduna sila'y bayar na dito sa National Capital Region. Sa ilang grupo adunay nakatutok sa plano, pagpangawat o pagpadala sa mga kinawat. Sa gayon nga mahumana ang grupo sa ilang operasyon, mobalhin na usab sila sa laing dapit. Aduna gyud local no nga contact nga maumoy mo maniid kung asa sila next nga mutira. So most likely ang kani nga mga establishments no within the malls nga ilang mapilian katuni nga medyo dili kaayo stricto ang gi-implement nga security. Gipaladman karon sa kapolisan ang pakisusi subay sa posibilidad nga nalambigit sila sa mga insidente sa pagpangawat kaniadto sa dakbayan. Samtang ikuhaan sa Balitang Bisdak sa ilang habig ang mga dinakpan. Anong masasabi ninyo dito? Comment po, sir. So, no comment. Ikaw din, ma'am. No comment. Anong ginagawa nyo dito sa Cebu? Wala po, sir. Ha? So, wala. So, refuse to comment, mga kapuso. Gikatakda usab nga pasakaan og kaso ang mga dinakpan. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.